Nag-ingon siya sa unang Korinto 11:1, magmaawaton kamo kanako, maingon nga ako nagamaawaton kang Kristo. So kini di ang koneksyon sa EMP diha sa iglesia nga gipahumlo na unas tanan mga apostoles mao ang pag-awat. O kung sa may awaton mga kaigsunan sa EMP aron ikaw ma-recognize nga kabahin sa iglesia, mao ang pagsunod sa doktrina. Sulti si Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 6 mga igsoon versikulo 9 ngadto sa versikulo 10. Og mga kaigsunan, ako lang ipangayo ang dispensa nga kini ako lang yung basahon kay para makatunong ta sa unsay gitudlo sa apostoles. Nag-ingon si Apostol Pablo, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingarian sa Dios? Ayaw kamo palimbong, walay makihilawason, o mga tigsimba o mga Diyos-Diyos, o mga mananapaw, o mga bayot, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog. Palahubog, dili pwede diha sa iglesia. Karon, ang pangutana, tanan ba nimong membro? Wala na'y palahubog. Okay, akong tumagon. Kung na'y palahubog, okay, sa inyo primong pamato. Okay, akong tumagon. Ang iyang pangutana daw, tanan ba daw natong kauban? Wala'y palahubog. Ang tubag, wala! Wala! Iyon ang Biblia. Ang kakakon. Di kasunod sa kinariyan sa langit. Pangutana. Pangutana. Okay. Mga kaigsunan, naunsa man ni akong mga kaakbang, ang gibantayan, ang mga palahubog man lang. Nangutana ko, wapa mo'y kauban nga palahubog, insya wala. Magkita rin yung tablat, kay magpapirma ko, musoroy ko sa tibuok Bukidnon. Kung naay palahubog nga namimbro sa MPI, amigo ming kardoon da, amigo ming tuon, dagag membro sila, mga palahubog, unya sila na makak, nawa ko do, wala yun. Pastilan mga kaigsuonan, kung ingon ana ra, ang atong pagwali o kaluwasan, perting mabawa. Ang atong pangiwali, si Kristo, nga nagpagkamatay sa cross, aron ta matubos sa atong pagkadautan. Unsa man ang atong mga kagahapon, unsa man ang atong pagkinabuhi, sa diyang mutuo ta, mudawa ta ni Kristo, pasayloon niya ang tanan natong mga sala. Dili kay o nahimo kang palahubog kay mituo ka ni Kristo, di na ka maluwas, di na ka katawhan sa Dios, unsaon pagkaluwas sa mga dautan o sa makasasala. Apaningon ng Biblia, si Kristo ni Anyes kalibutan, dili alang sa mga matarong, kundi alang sa mga makasasala. Amen. Busa mga kaigsuonan, ang among giwali, mao nga ang mga tao, mutuo ni Kristo, mudawat ni Kristo, aron mapasaylo ang ilang sala, makadawat sila sa kinabuhi sa Dios, mahimo silang mga anak sa Dios. Ang dili maluwas, katong dili mudawat ni Kristo. Pinariyag 20:15, kung ang ngalan ni bisan kinsa, dili makaplagan, nga nasulat dito sa basahon sa kinabuhi, itambo sa linaw kalayo. Pero sa ibabaw, anang nga mga bersikulo, ang mga bakaton, dili gihapon makasulod sa gingharian sa Dios. Karon atong igsoon, ambot lang iyang konsensya makatugot ba nga wala siya mamakak, nga tanan nga mga membro sa EMPI wala nay palahubog,